Lang. Lang. Samay. Tilawi sa akong giluto god. Tilawi akong giluto be. Kay akong lasa ba, akong baba tamis gud, di kay ko kakuha sa lasa. Tilawi ra gud. Unsa ni magluto? Kuan ni, nakita na ko sa tutorial ganina, pang pa-in love dun sa asawa. Tilawi ra gud, tanawa. Si tilawi unsa na. Di, mura mag okay na gud sa kuha gud, pero tilawi lang. Kuya, magkulo ra ni. Itong Pang pa-in love na mo na sa tutorial bago. Unsa man, okay ra? Tabang oy, wala kasi. Ikaw dugang be, kay di kay nakumakwan. Tulak kasi tabang ra kayo. Sige, tilawi nara di akong niluto. Sa man yabon ra ni. Palihog sa og timpla na be, kay di gyud nako, wala koy panlasa ba, tamis mo gud akong manhud ba. May na lang main love sa mon sa ka ba mo na yung mga diskarte nga nakita na ko sa tutorial ganina. Gara gara. Mala lagi kay luto ka. Ako man jud tigluto, pero gidungagan lang ako kung plus points ba, kay hapit na ba atong anniversary, no. Lat, unsa man ni? Kaluod mo buang ka. Mo na pampain love. Pampain love na siya. Luod-luod ra ka. Mo na pampain love pag uro. Idol, pampain love, idol si asawa, idol.